Hello guys! Welcome back to my channel, Joe Cordo Vlogs. Another day para sa kong vlog and working time. And syempre morning show, kauban ako si Master Poppy and ako na yun, taman mi sa alauna. So ato na i-check karon kung saan pa may tabo karong adlaw sa ako ang usually ginahimo. Hi guys! Yo, what's up people? Welcome to... Okay. Vlog? Hype, mga hype. Amo na yun sa nina ni Maria. Oh, na-changes na. In fairness, nag-diet siya. So, naba daw changes na. Na. Oh, ang size sa t-shirt, 3XL na. Pero tinuol ba ito ingon ni Bernie bay nga basta ba ito magluwag daw? Maalaan o sa'yo nga Boros. Hoy! Nag-gym na gyapon ka? Ha? Nag-gym na gyapon Wala ka? pa mong good. Ma-enroll pa, enroll. Enroll ra kay gym sa inyo ha. Ipugos, sige na. Yes, dito. Mag-gym lagi ko kay Gwapo, ang instructor. Ay! Hey, amigo ni Kuya, grabe. Childhood friend na ako. Hi, Jeff. Wow. Kung nagtanaw man tong kuan karon. Eh, siyempre, kuhan man brother ka nang kung magniwang, magkalami, Oh, guwapa, ma-chicks. correct. So, mahimo na pong source So of sa away away. tinuod ba? Mas mahimo lang isang baboy tuloy-tuloy. Grabe na Para yun. wala Para yung patas, liog, oo. ulo, diretso abaga. Gipigom na 2-piece. Ay pag sa summer body sa imong gan. Ang ano bang gadayt-dayet ya, gadagandagan, pero ang kinaon sa kabandihado. Ang pagunta na gabi na may kaon. Oh, Pila ka balikan si Maria? Pila ka balikan niya? Excuse me, wala ko nagbalik-balik. Ano ba kung sinitabo siya sa iyang platon sa itsura? Naimong ka ng landscape bonsai. Mountain, Lepot cake. may ama. Grabe magigala. Si Bernie rin gagahapon ng wala gagahapon ng kuwan, no? Di ano yung sikreto ato. Likay. Kamo pag maminyo na mo, ayaw yun mo kaon sa office. Kaya pag uli ninyo sa inyong balay, Ito tinuod. tapos nagluto yung asawa, di mo mukaon. Ignon yun mo, so nagkaon na day ka. Nagsabata na ka, para wala lang kung nagluto. Ipakaon na lang ni sa iro. Oh. Eh, kung ikaw karon Tinuod, busog ka, ha? Gutom pa ko. Kaon ko, ha? Muna mo tinuod ba mo nambok na ba? Muna man ang Wala problema ba kana Bana. kana magluto Mga na bana, ayaw na mo kaon sa opisina. Tapos ino niyo yung asawa nga, lahira gina nilutoan nimo. So si Which is tinuod man sir ba Oo. lamig yung magluto ang asawa. Tiyo ka na ng mga catering. Lamig yung Kasi giuna na lang yung ka. Munggos, pan sila yung magluto ang asawa. Masala siguro si Brother Burns ka rin. Ha? Pero kung si Rico lagi gibuyag lagi. Ha? Sige sabay galuto sa iya. Oh, no. Siyempre iyang mother-in-law. Iyang mother-in-law. Oh, nabaya sa ilaha sa Bo na yung mamiss biya, Brad. Oo. Kanang na someone nga magluto. Oh! So ato ni papanawagan. Oh, paliw ko panawagan pre. Sa magaling na wili mo luto sa ako. Usa bilbil buluto sa imo. Ingo nga ipapauli. Aw! Nagita mi nagwiling buluto. Nakita naman naglain noon. Nag-stop doon. Joke lang, joke. Kalita na para na sa vlog. Para sa vlog. Nagyan lang kapalo na siya. Wala gana mo kaya lang. Idol ako ni si Rico, Brad. Dili lalim layo sa asawa. Dili bitaw tinuod Oh, ba. kita galing nga doon tong asawa, makapangabit magkita. Ay! Sorry. Isa mag-duty. Editon to. Ato to ikat. Ikat to sa pag-edit. Mag-duty sa ako guys. Hi Jam! Si Jam Bantige, mutala siya oh. Mutala? Ano, uy, basin. Sige na, go. Dapat napil ka. Sige na. Hanggang dito lang. Hindi bababayaan ang dahilan. Ikaw Oh, umahulog hanggang na maintindihan. Di nagmamalayan. Kailangan ka!
And of course, you can follow us on our Facebook account and It is about time to subscribe for us. yeah, you can Subscribe to us. yeah, to Joe Corny Vlogs on my YouTube and Joe Romantico 2020 on my Facebook account and Instagram Joe Romantico. You can like type Joe Romantico. You can type there. Ano Poopy, yung gusto na? like Master Poopy, you can just type it in Google. Google You it. can see. Google. And, How you pronounce that one? Googly. And Google. dangerous. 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 Yeah, that's dangerous. Alright guys, para ko si Master Poppy, dili ni Carpool, Hindi ni Carpon. pangita lamig sa baw. Adto ta dito mangitag ta sa baw, yup. Mangitag beat. Let's do the beat. Dali. Beat. Yeah, we go. Yeah. Topic, sabaw. Yeah. Subaw. Impromptu. My only rap. Go. Lamig kayong sabaw. Manita mig ka ng init nga sabaw. Magita mi og halang-halang. Ato mi sa paborito sa tanan. Lauya siki. Dini sa bulwa. Master Poppy. Dito man siguro na dito sa katintuan, di ba? Duwas yung nahanda sa may firing range. Dili ba sa na mixing range kay good sa gusto ko orange. Ay, sige bye. Ato na ta, magigupa na ta, dito na ta, kay nabahin ganda. Ay, dako bartog luwag lami siguro ang strat na. Ganina pa ko gusto ka mo sigop yung sabaw pero unsa man din ako bisag gaday ko ni nga oy kini kita kog bahaw di kita mo kaon maski pa kog bahaw. Oy. Ako ang girahing nagkotoy. Ang akong gigugutom na. Ikaw ni dako na mong mata. Ay undamot dali na ani. Basta lagi mo abot na lagi inala nga topic lagi sa mata na lagi wala lagi rin nada lagi. A few moments later. Guys, nawat nan miglauya si Maria Pilingira ginagula-urot ani. So nabilin Maria na kay utang sa amo ang anong giurot nimo? Way ugam. Ano na to? Pansit na lang mix. Itlog ako pansit. Napag-hotdog. Oh, napay hotdog. Ingon ra ba ni Maria? Lami daw sige hotdog din. Sa sa katlog, sa kapansit, pagtami. Ano pa man oh? Pwede pa man sa teo. Wala man nagisipon ng tagyana. Mara na pagkiri mong tuyo ba? Dan make sabaw guys. Ang nabilin sa amo itlog na lang yun. Kuha na lang itlog ni Poppy. Kaya wa may gamit amo. Tinuod na ako itlog. And breakfast lang naitabo din ni karon. Pero okay ra na kay count naman, pabitin-bitin man gyud gyud. Dan gyud sila, dagan man sila customer diri. Iyan naman ginang live, say ma-deprive ka. Say dili mahatag sa imo ang tanan, bisag Maoy, pinuotan na ka ba? Pero okay lang yan. Kay kabalo man ka, when a door closes, a window might open. Oh. And somebody will climb. Akyat bahay. Right, so manami ni Poppy og paniud to. Sayang kay wa mi nakaasapon sa Lauya. Unsa ka life lesson si mga katonan mas lingana? Asa? Kanang yan na niya. Suka, try ka. Pero wala ni amon. Wala yun. Dapat may mo kang understanding. Sabto na nimo siya. Ikaw, ako natun-an karon nga wala tay nasapon, dapat yun na dili ka dapat diretso magmaoy. Say man god. React bita denta kay nadismaya ta. React denta diretso nya. Sa atong pag-react kay naay mga nadamay ba, naay mga nasakitan na dayon, mga words nga gipanggawas nga dili dapat ipagawas. Dapat yun dili diretso mo react. Oo. Umingon siya nga, wala na tayo lauya na. Relax lang. Ano lang? Take a deep breath. Chill. Ayan ba? Ugma ka tayo na. Ang magatay na. Kaya kolega, wala may ilo. Ha? Wala lauya? Sama ni mo rin yung tuyo din na. Kana makainit na din na kakabalik og sigop og lauya. Tina. Diba dapat nai-relax mo. Oo. And then think positive. And
siguro lain mo sa kay na kung kuan, lain mo sa kay kung example gugma lugar. Siya bulag na ta. Na lugar. Tapos may lugar ka. Sige. Gugma na, balik kita gugma. Lain mo kayo sa gugma. Lain sa gugma. So, ang sa gugma lahi pod, like kung bulag na gid mo, yun na lang gideng ka nga. Yan na gid siguro online. Kung wala naman. Wala maging siguro itong kapalaran. Kapalaran. Kung di ka ganaag tamis, dito na siya tas luod. May kulay! Si Poppy po ang nagsasabing ang luod lamig. Dili tanan luod pangit. Usahay ang luod kay mo pa imong kinahanglan. Di ba? Dapat na gini siya ma-confirm ba? Ano to? Iampo na to na. Tabagan niyo yung si Poppy guys. Na mapa sa iya na yun ang load. Or else. Support mo kay i-reveal naman na ni Poppy pohon. Ako support kay kuha ni kay Poppy. Kaplo na ko sa imong title ani. Siya ba? Wa na sa pon nan luod. Ano na? Wa kalauya nan luod. Gapo. Muna siya tayo niya ang title. Yun yung pag-ingat ng title ba? Anyways, drives ako guys.